the last week of February ug mahuman na ang ato ang Heart Month o Love Month mga kasibya. It's 8:07 in the morning diri sa ato ang nasod 8:08 mga kasibya. Apan kay wa pa man mahuman ang ato ang Love Month, tuguti ko ninyo nga akong station ID nagpabilin gihapon nga gugma og kahayag. Ako si Atty. Magpale nga kauban ninyo sa ato ang tulumanon nga KISAW sa PAMAHAW. Sa kauras nga mag-uban ta mga kasibya. Baha sa kalibugan, lunok sa kasaypanan, huwaw sa katinawan, nihit sa kahulugan. SibyaTV, masaligan, madampa, malauman, kamatuuran, masabta. SibyaTV. Baha sa kalibugan, lunok sa kasaypanan, huwaw sa katinawan, nihit sa kahulugan. SibyaTV, masaligan, madampa, malauman, kamatuuran, masabta. SibyaTV. Good morning ug malipayong buntag mga kasibya. Kumusta mo din ha? Mercy Alivio, Federico Jr. Sawamoto Payot. Good morning AG Monleon. Good morning Jenjen, Lolita Ompad. Sus a blessed Tuesday kanatong tanan. Die-hard followers sa SibyaTV. God bless you always. Hana Baklayon, Bongkaras, good morning sa ato ang mga kasibya. Sunny Omosura, Escorpion. Good morning, Luz Viminda, Gabutan. Chris So, Roni Nibus, watching from Labangon, Cebu City. Hain man mo nga nagtan-aw karon sa ato ang tulumanon nga KISAW sa PAMAHAW. Ngadto sa laing mga dapit mga kasibya, kung kita namahaw diri, sila basin manihapon pa lang in the United States, in the East Coast, in New York and North Carolina area. Good evening ninyo din na ng Inday, Ibib. Get well soon. Og si Maureen Wilson, good morning. Naka-homework na baka? Nakabuhat na kasi imong mga assignments. In the West Coast, in the California area mga kasibya, it's only 4:11 in the morning. Ang ato ang mga kauban ug mga kaigsuunan down under, you are 3 hours ahead. So alas 11 pa lang padung mo paniud to mga kasibya. Rogelio Sandoval, Cesar Ibanez, Jack Baguio, good morning. Cecil Restauro Tangoan, Sunny Omosura Escorpion, Japi Arante Peñalosa, Silvianita Alfetcheli, good morning. Lucipen Saison, Julius Co, Shelly J. De La Serna, good morning ninyo din ha. Shout out ingon si Wilson Bores Herrera sa iyahang buutan kaayo nga Auntie Jans Bourbon sa Guba Guba, Cebu City. Number 1 Vice Ayon fan. Ephraim Maturan, Dustin Tampos, Lianik Cindy, good morning. AG Monleon, maayong buntag ninyo din ha. Unsay nakapakisaw ninyo? Unsay nakapakisaw nako? Hala sige, ayaw mo og pagduha-duha og
hatod sa inyong mga mensahe pinaagi sa ato ang mga chat box sa ato ang mga streaming platforms. Mabasa ra na nako diri sa ato ang Facebook o YouTube nga live streaming mga kasibya. Kay karong buntaga ang nakapakisaw nako ang gikinahanglan ng yun nga pagpakisaw sa ato ang ekonomiya mga kasibya. Kaya although lalisunon pa no o unsaon gyud ni nga kanana ang mga blita sa ato ang mga industry, sa ato ang mga commercial and economic activities mga kasibya. Kay dili malalim nga we are already on our unsa naman ni ha kanana ang one year na gyud padung nga 1 year na tan, we are about 3 weeks short sukad nga gipatuman ang kanana ang stricto kaayo nga enhanced community quarantine no. It was March 15 diri sa Metro Manila nga nagsugod gyud ni apan actually diri sa Manila nihinay na gyud ang mga lihok sukad pa lang January of last year tungod sa pag-ulbo sa si kining ato ang Taal Volcano. Nya karon ra ba murag ning gimok na pud murag duna say KISAW ang Taal Volcano hasta ang kanlaon, pero ingon man sila hinuon ang Feebox nga dili kuno ni related og mahugra nga naa paghihapon sa murag normal nila nga pag-monitor mga kasibya. So karon mga kasibya no, ang ako ang tan-awon diri taliwa sa ganina gihisgutan na ni June Perez pod no og ni Roy Racasa sa balita sa alas 7 nga si Governor Gwen Garcia dunay gimugna og ipatuman implementar nga executive order bahin sa pag-abli og balik sa mga bisita or tourism arrivals dinha sa Cebu. And kini mga kasibya actually dili lang ni ang Sugbo mo ay gunahan or angay nga muhatag og lapad nga pagtuon or pagtagad gyud niini bisa labi na diri sa NCR no sa Metro Manila ang ato ang mga tourist destinations Baguio, Boracay, Palawan, dili manggod malalim mga kasibya nga ang kini nga industriya magpabilin nga naa gihapon sa strikto kaayo nga unsay tawag nato ani nga strikto kaayo nga well let's say mga implementation rules mga kasibya no. So tingali ato lang nang tan-awon in light sad ug unsay nahitabo sa tibuok kalibutan. Kay we do realize no nga it's a world without borders. So dili mahimo nga kita-kita ra sila ra no. It's ang nahitabo nato mga kasibya no murag nanirado ang mga pultahan no. So coming from a world without borders no anya ang facility, ang ease, ang sayon nga kanana ang paglihok nato no, ang pagbiyahe, ang apil na ana nga ni barato gyud gani no ang mga airfare na daghan kay mga travel fare, ang mga destinations na ay gibuhat nga ilahang mga tour packages to enhance and entice the tourism growth ngadto sa ilahang area. Nganuman mga kasibya. So kini kay ari ko diri sa kuan mga kasibya ha. Ari ko diri sa ako ang ipakita ninyo usa no. Nga statistics. Okay? Kini nga statistics gikan ni sa kini nga ilang statista.com mga kasibya. Ang statista.com usan ni sa mga nagtuon no or nihipos og data mga kasibya para makakita ta kung unsa may tawag nato ani unsa ka mahinungdanon ang tourism no sa atoang nasod. Okay, so diri kung revenue ang atoang tan-awon mga kasibya no. This is 2019 ilahang mga data mga kasibya. This is 2019 data. Ang revenue kung vacation rentals lang daan mga kasibya no. Ilahang nahipos ngadto sa 194.1 million US dollars. Agoy Ginoo ko. Pagka dako ana.
sa mga hotels, okay? So lahi ang vacation rental, gilahi nila ngadto sa hotels. I think kining vacation rentals it includes mga Airbnb, mga kanana ang other kanana ang mga bed and breakfast, mga inana, no? Ang kung hotels lang daan mga kasibya, tuas sa 770 million US dollars. Okay? Nya kung ilahang iphon ni gamiton ang package holidays nga parameters, no, or sa tawag na to ani kanana ang grouping, no, it amounts to 426.1 million dollars. So kani mga kasibya, ako lang ning gi-share ninyo agi og pagpakisaw nato ba para doon natay idea ug unsa ni kadako, but I will bring it down to the more personal, no, nga level. Okay, what other data nga pwede nako makita? Kung atong tan-awon ang share of kanana ang kining consumers, no, nga naa sa travel and tourism in the Philippines, ang mga 25 to 34 years old mga kasibya, mao ni sila ni make up sa 36.7% of travel and tourism users. So sa ato mo ni sila mga kanana ang kuan kaayo, kanana ang mubiyahe gyud kayo kaning mga idara, okay? Kung atong tan-awon in terms of gender, okay, mas daghang laki. Although ligas ra 51.7%. So kuan kanana ang walay gender bias mga kasibya, no. Nya kung tan-aw nato ang the economic side of it, no, dato ra ba or kani ra bang mga high income users ang mobiyahe? Tan-awan ninyo mga kasibya, dili. Ang share sa travel and tourism sa high-income users in the Philippines, 41.9%. Sa ato pa, traveling, no, and tourism has actually become more affordable. And ako, maka pamatinuod ko ana mga kasibya, kay kana na lang daan nga mag piso seat sale, mag buy one take one, mag unsa tawag na to, ani kanang mga kana bitaw nga na ay mga tour packages bitaw nga mapalit lang nimo from 12 midnight to 6 in the morning. Sus, ngiga pagka grabe traffic sa internet ana mga kasibya. Unya, makitaan sa nimo kay hasta gani ang mga offices, no. Ako personally naka-experience ko ana nga we had to put an office order, no. Nga dili sad giingon na nagdili mi nga mobiyahe sila. Pero amo silang giingnan nga time pa planuhan ninyo kay dili mahimo nga magdugan og kawa tanan. Tayo mo lang na kung magpiso seat sale, unya, ang tibuok ni mo nga division or department makapalit, unya, mag-apply og vacation leave. Dili mahimo, di ba? So, I think this was a practice nga kanana ang pagtumaw ni adto nga ni barato gyud, no, ang mga kanang tour packages gidid-an na nga kanana ang magdungan tanan-tanan. So, at any given time, maora ni and then pila ka weeks or at least 1 month in advance magpasidaan, pero lisod kaayo mga kasibya, di ba? Nga kanana ang imuhan ning mapatuman kay ang kana ra bang mga seat sale, mga seat savers, di man kakapili sa adlaw nga pwede ka mo biyahe. Adto ka ngadto sa unsay pinakabarato niya ug unsa say mo open up nimo. Kay ug dili na mo open up nimo, di ka mahimo kanang tuwa ka ngadto sa mga apiki kay adlaw. Usually ra ba ang kining ilahang mga i-sale dili weekend. It's the middle of the week or magsugod og Lunes. So, makuan gyud, apiki gyud hasta ang imuhang trabaho. Okay? Now, ang tourism sector nga gross domestic product share, no, sa Philippines mga kasibya, ha, it accounts for 11.5%, no, sa tibuok Asia. Nganong ingon ana kadako, kuan man gud ni mga kasibya kanana ang it's a domino effect ba, no? Daghan kaayo nga mga unsa may tawag na to ani ha, mga madas kahig, no. For example na lang ha, kung na ay daghang turista nga moabot sa usa ka putana nato, no, kanana ang gamayng small town, no, mga kasibya, dili man lang kay ang katunghain sila nga nagpuyo maoy makaganansya niini. Kay mosuroy man gyud na, di ba? Unsa may ilahang means of transportation, no? Kung mag-hire sila og bangka or pump boat para magsuroy-suroy ngadto sa kanang kadagatan, additional na.
di ba? Na ay magdaog mga ah, sa may tawag, mga souvenir items, ibaligya, apil na, no? Ang mga supplier mismo ngadto sa resort, mga kasibya nga muhatag og mag-supply og isda, karne, bogas, tanon, apil na, no? Because the more tourists there are, the more vacationers there are, syempre, mas mudaghan sad ang gikinahanglan nila ng mga resources. Okay? Pan na lang daan, mga kasibya. Pila ka buok pan, pila ka buok ka na ang i-bake nga pandesal, no? Para sa mga bisita, tanan-tanan. So it's doon na ni siya domino effect. Dili lang kanana ang di lang kaayo siya nimo nga unsa tawag na to, ani kanana ang ma-segregate, no? Or sa tawag na kanang mahimay-himay bitaw kanang kanang magkuan bitaw kag isda. Pero lapad kaayo ni, and it's felt, no? Kanana ang ma-feel good ni. Ang atong sunod nga numero, mga kasibya, pila ka buok tao employed in the travel and tourism industry, no? 5.8 million, mga kasibya. Sus, niniga na ha. Pilay nawa, mga kasibya, di atay ang mga nahipos nato nga kanana ang mga data diri, mga kasibya, no? Last year alone, because of COVID-19, sigon sa DOT, 400 billion ang nawa niini nga unsa man in our economy, mga kasibya. Kuyaw kaayo kay makabangon pa ba ta niini, mga kasibya. And we know nga ang foreign, no, ang foreign tourism arrivals nato, mga kasibya, maugyod ni sa may tawag na to ani ha, maoy ni nihatag, no, og dako kaayo nga what do we call this, contribution, mga kasibya. Okay? So, kana, mga kasibya, it is a tanaw nako kita dinha sa Sugbo gani, di man gyud malalis nga mauni ang usa sa mga reasons ug ganong si Governor Gwen naningkamot nga muhatag gyud og kanana ang igo nga pagtagad. Pero ang problema gud ani, mga kasibya, we cannot be doing it alone. So there has to be some kind of kanana ang coherent national policy also para magparihas ang so may tawag na to magparihas ang mga matang, ang mga regulations, mga kasibya. Kay kuan ba ya kanana ang layo ra kaayo kung mag-iyahay ta. Okay? Kuan na lang daan, no? Airlines will have to get their act together nga og mopalit ka og ticket, no? Unsay ilang pangayoon, no? Kung gusto ka nga kanana ang imuhang destination lain-lain nga lugar, unsaon man nimo kung ang local government unit sad lain-lain sad ang iyahang mga regulasyon. How do you standardize? I think that is one of the unsa may tawag na to munay usa sa mga gipangita nato, no, nga kanana ang how do you standardize ang kini nga mga regulasyon to make it easier, to facilitate, no? Nahitabo na gani din sa Cebu nga magklaro na ay desk nga magkinahanglan nga mohatag ka og katong authority to enter or unsa ba to, pero ang sa city ra ito, ang sa province dili, pero nagamit ang pangan sa probinsya. So again, communication has a lot to do with the manner by which atuaning maatubang ang
ang lisod kaayo nga kahimtang, no, sa tourism sector nato, mga kasibya. So ang kana ako nang gipakita, pero I would like to show also a bit of good news nga atay pa ha? Ang kini diayong last nga item din kanang ingon nga leading source country of foreign tourist arrivals in the Philippines, South Korea. Kay doon na manggoy kuan na mga kasibya. Muni ang ato ang ato manggong gitan-aw kung unsay ato ang mga pinakadako nga source gihapon, no, sa ato ang foreign tourist arrivals. Sa Korea still remains as, and even during my time naton dito ko sa Department of Tourism, kini sila ligas-ligas ni makasibya, Korea, Japan o Amerika. Kini, no, ang sunod na to nga tan-awon mga kasibya ha. Unsay mga programa, no, aron kita ma-jump start gyud ni ang mao nga okay. Tara ha. Okay. Og unsaon pag jump start gyud ni? Adto ko padung sa Department of Tourism. Okay? Kay sila mangyud mo ay natagaan og kanana ang unsa may tawag na to ani ha. Sila ang ahensya mga kasibya nga angay nga mo paklaro og mo patuman niini og how to recharge mo na ilahang gitawag mga kasibya, no. Kay diri sa ato ang nakit-an ang Department of Tourism mga kasibya, daghan kaayong mga programs pero maluoy ko o kanana ang I can feel, no, kanana ang the frustration ni Secretary Berna Romulo Puyat o bisan gani sa mga nagtrabaho, no, sa turismo kay kanana ang how do you discipline both the those in the industry, no, and those ang stakeholders themselves, no, in the industry ug ang mga turista or the mga vacationers. Naalang ko'y gipangita mga kuan mga kasibya ha. Daray. Okay. Tungod sa ha. Okay. Tungod sa kuan tungod sa pandemic mga kasibya, no? Okay? Ang tourist arrivals nato actually fell by 84% in 2020. Tiaw mo lang na. 83.97% as a matter of fact because of the travel restrictions, no? From January to December 2020, ang niabot nga turista mga kasibya, no, was only 1.3 million kanana ang travelers, no, foreign visitors, compared with 8,260,913 in the same period ha, at that time of 2019. Ug mao kini nga ang loss mga kasibya, no, amounted to ang decline in revenue, okay mga kasibya, from 482 billion in 2019 nahug na lang nga 81.4 billion. Okay? And pila to akong giingon, 5.8 million jobs ni mga kasibya ang nawa ni adto. Tan-awa ha. Ug mausad ni ang rason kung ngano nga ang ato ang tourism industry maoy nangayo gyud og assistance, no, para sa mga para sa mga industry players. Kay dili malalim mga kasibya, you are working in a hotel diri sa Manila landaan, no, ang usa sa mga pinakadako kaayo nga kanana ang hotels, ang Makati Shangri-La actually closed its doors. Pila ka buok tawo ang nawa ana
mga kasibya nawad anong trabaho at a time na kining mga panahon na from November, December, January, February, usually kanang ingon ana nga 6 months, no, the last quarter of the year up to the first quarter of the next year. Most hotels and establishments actually increase their employees or the contractual employees by at least 20%, mga kasibya. So daghan kaayo ang matagaan unta og trabaho niini, pero tungod niini wa kanana ang nawa ni. Imagine ha, ang kini nga industriya provided over 3 trillion pesos to the economy. 12.7% of the gross domestic product ang ilang giingon ani previous year, I think 2018 ang ilang gigamit ani, no. Unya gikan ni sa kani si Jojo Clemente, mga kasibya, iyahan ni nga usan ni sa mga lig-on kaayo nga mulihok sa tourism industry. He's actually president of the Tourism Congress of the Philippines, si Jojo Jose Clemente the third, mga kasibya. So these are statistics, but how does it translate? Makakita ba mo, makafeel ba mo din ha? Ako tan-aw na ako para sa atua sa Sugbo and the neighboring provinces, mga kasibya, who rely heavily on tourism. Makit-an gyud din nato, no, not makit-an, but mabati gyud din nato, no. We feel it down to the kana na lang atong makit-an nga mga hatod og mga kana lagi mga supply, no. Pan, utanon, karne, no, ni kuan gyud ni us-us ang ang consumption. And when consumption is reduced, then of course it follows, no, ang economic activity ni ana that would have brought income to mga to the stakeholders in the industry musuffer sad gyud. Now, para nako, mga kasibya, it takes two to tango. Dili mahimo nga sige og paningkamot ang gobyerno, national government, ang local government, unya ang stakeholders pod, no, in the industry to prop up the economy in terms of the kanana ang mga commercial establishments related to the tourism industry. Ang dako kaayo, mga kasibya, nga appeal niini og dako kaayo og role, mga kasibya, kita mismo, no. Muna nga naguol ko, or actually ganahan ko mingon, nagisapot ko nga makakita nga daghan kaayong mga palusot, no, mismong sa mga biyahero nga i-fake ang ilahang mga RT-PCR test, ang ilahang mga swab test, unsa ni magkana na ang kuan ba, dili mutuman sa gipa kuan gyud, gi-implementar, no, mga kasibya. And that is sad because kuan man gud ni kanana ang kining tanan nga efforts, mga kasibya, di ko ganan mo ingon nga ang gobyerno ra mo sad-an, no. Kita mismo in our own way, how do you think, what can you do, okay, para makatabang ta for the economy to pick up, no. And we put the pieces back together. Number one, mga kasibya, is discipline, back to basics. Wa pa maganita magkadimao sa mga kanana ang bakuna, no. Sa hisgutanan bahin sa bakuna, magpabakuna ba o dili, naabay bakuna o wa, karon tulo na kabuok ang natagaan og emergency use authorization o gipasalig ta ni Secretary Harry Roque nga moabot na within 3 to 4 days after the approval, no, nga gihatag sa FDA for Sinovac. So apparently mo nay una nga moabot, but do na say caveat nga mismong si FDA ang niingon nga tempa bisan pa moabot ni dili ni mao ang angay nga ihatag sa mga medical frontliners ug sa mga senior citizens nga mauuntay na as a priority because of certain ang efficacy mga issues or what not. And then you have Secretary Harry Roque saying no, this is not a dili ni ingon nga kanana ang sub kuan siya, kanana ang unsa ni kanana ang substandard. No, it's just so para nako, mga kasibya, it only adds more to the confusion. And the more we try to understand it, well, at least ako I try to study para makahatag sud ko ninyo og mas maayong unsa may tawag nato ni pagpasabot, makuyawan ko, because my explanation is only as good
as the materials that I read and also the manner by which I appreciate it. So, kani mga kasibya, it's still kana na ang pasaylua pero para nako it's up in the air. Dako pa kaayo og effort no nga kinahanglan buhaton para mapasabot ang atuang mga kaigsuonan nga these vaccines are safe. It's okay for you to have to be inoculated. Pero dunay mga exception tingali nga mas kinahanglan pa og lapad nga pagtuon kung naa kay mga comorbidities. So, ingon ana no, even si President Duterte o so karon ingon siya nga dili ko anang Sinovac, dili ko magpauna ana adin ko sa kanana ang unsa ni kanang Chinese no nga medicine. Oh, sorry, dili siya ngadto sa Russian. Ari siya sa Chinese no nga bakuna. Para na ako makasibya, back to basics. So, we take care of our own health and then we follow protocol. Because dili ta ganahan nga makapuno pa ta sa problema. Okay. So what am I talking about? We want to travel, sure, go ahead. Si Ferdinand Maños og si Lovely gani, sige naman na og kana na ang makasuroy-suroy gid sila, although that's both work no og lingaw-lingaw og hasta panglaban, di ba, Ferds? Pero follow protocol. Unya og do na tay lain nga gibati, dili ta magpabadlong because our counterparts in the industry and the stakeholders themselves are also doing their best. No? Ang kining sa Department of Tourism mga kasibya, muni akong gipakita kini ilahang program no nga We Recover as One because it shows us nga kanana ang kung safety and precautionary measures ang ato ang gustong hisgutan, do na. Okay? Do na. Dunay mga ipatuman. Dunay gipatuman. But then again, the implementation leaves much to be desired because kita ang atuang kaugalingon nga pagdisiplina, no? Is part and parcel of how we can make this successful, mga kasibya. Okay? So, para lang nga kanana ang makapasalig sad ta sa atuang mga kaigsuonan nga yes, it's safe for you to travel, it's safe for you to go to these commercial establishments, it's safe for you to do a staycation, it's safe for you to bring your family. Pero kana lalisuno na po ng mga kasibya kay unsa man tugutan ba nato ang below 15 years old nga magpasaya-saya din na or pwede dawaton pero hipos lang gyud. Diri sa Manila mga kasibya og even sa other na destinations no, kung mag-party unya ipakita sa social media, adakpon dayon kay ug dunay mga kalapasan in terms of social distancing, the wearing of the mask. It's for your own good, no? Nga kuani nga ipatuman gyud ni. So, allow me mga kasibya no nga kanana ang mo share ninyo niining mga regulasyon nga ato ang gihipos gikan gyud ni sa Department of Tourism para kamusad makapasalig mo sa inyuhang mga nga it's safe no. So let's start with mismong sa mga accommodation o establishments no nga kanang unsay kinahanglan nila nga buhaton. Okay, so una in the reception pa lang og sa concierge no, doon na nay emergency contact numbers readily available and kanang ibutang gyud ba nga kanana ang makita gyud no. Dunay official and up-to-date information on travel advisories. Kay dili sad malalis mga kasibya nga kanana ang mag-usab-usab baya ang mga travel advisories no almost every week or every month. Ang akong mga paryente sa Amerika murag gikapoy na lang ni sila mangutana nako kay ang akong itubag moingon lang jud ko call your airline, ask your airline kay sila mo oy first jud na makahibaw og unsay mga unsay gipatuman mga kasibya. So sunod na kinahanglan nga dunay medical kit o personal protective equipment available in the reception desk kay para magamit no sa mga moabot. So apil ni ana ang mga disinfectant or wipes para sa surface cleaning, face mask o face shield. Pero para na ko mga kasibya, bring your own. Kay there's nothing like your own supply no nga kanana ang makuot dayon nimo. Aron na ang imuhang ikaw sad mismo nga kibaw ka nga imo gyud na unya nagahin gyud na para sa imuhang pagbiyahe mga kasibya. So kana no unsa pa, okay, guest handling and policy, okay, mismo sila okay mupatuman ni ani
kinahanglan mo fill up og health declaration form. Okay? Kining health declaration form mga kasibya, pwede na ni nga kanana ang i-automatic kay kuan man na standard ba nimong name, address, ang imuhang kanana ang contact details, no, contact number, unya kung doon na ba kay laing gibati within the past few days, ubo, sipon, hilanat, etc. Og dako kaayo nga tabang nga dunay mga QR codes, no, nga gipatuman ang mga local government units. Ang problema lang ni ana mga kasibya, para nako nakita nako, hasul kaayo nga dili mag-ila-ila ang sistema sa nagkalain-lain nga mga local government units. Kinumdum mo adto una, kami ni Leo doon na mi guest adto una, no, si Mr. Rakal. He's an IT expert. Unya usa ni sa iyahang mga gi-share adto una nga paningkamot in the IT sector nga makapabuhat og kanana ang QR code that will contain your information and your details para bisan pa ugwa kay kanana ang cellphone mga kasibya, magamit ni nga to bisan sa mga years old na, no, imo ra nang ipakita, mapicturan ra na, and then you bring it, and when it's scanned, it contains your details. So ang next na lang ni ana mga kasibya is your ability to answer whether unsa imuhang temperature, doon na ba kay gibati or nigawas ba ka sa laing lugar within the past few days. So kini mga kasibya, that is what we need. It a more cohesive and unsay tawag nato ana kana bitaw nga shareable, no, and usable IT infrastructure to facilitate the information that is needed. Okay? So aside from that, guest handling and policy, sanitizing mask, wearing of mask, temperature screening, na ay mga floor markers. Unya itaw-taw ako pakita na ninyo. Hasta hangtud sa elevator, pero di na mahimo nga magpunsisok mga to sa elevator, mga kasibya. Okay? So kana ako nang gi kuan ha. Atong ipakita para okay. Next mga kasibya, aside from that, okay. Reception and concierge na ako na nang kuan, nibalik ra na siya. Rooms and housekeeping. Only single up to double occupancy is allowed. So dili mahimo nga more than 2 unless it's couples or family members who share the same household. You may be allowed to share in a double or twin occupancy room. So kana ha, klaro na. Okay? Provision of sanitation kit. So naa. So gipun-an mga kasibya ug unsay mahimo. Okay. Next. Rooms and housekeeping. Okay? Dunay set up dapat nga mo tugot nga in-room dining. Dili biya tanan mga kasibya nga naay gamay nga lamisa, ingana no. So in-room dining dapat pwede. Ang housekeeping staff dapat doon na sila proper training and proper use of disinfectants mga kasibya. Kay it is no longer the regular sanitation nga ilahang naandan. Mas pa. So kana no. So it is assured, no, you are assured nga ang kining housekeeping staff ni tuman ni sa sakto nga training, pila ka minutes nila nga sprayhan or maglimpyo na unsa kadaghan na unsay unsaon pag dissolve sa mga disinfectant solutions mga kasibya. So kini sa paniha washing the linen. So hasta na ingon ana ka detalyado mga kasibya. Okay, next. Okay, food and beverage service. Okay, ang tanang nga pagkaon i-serve ra sa restaurant crew. So wala na ni bisan pa ubingon sila nga kanana ang naagihapoy unsay tawag nato ana mga kasibya, naagihapoy buffet. Okay, itunol na dinha ninyo, ihatag na, itunol na dinha ninyo. Okay, grab and go food station must be made available. Reduce seating capacity per table by 50%. So 50% na
mga kasibya, there was a time 30% ra ang seating capacity, no? Unya, disinfection of venues during break time or after every meeting and event. Okay? Dunay uban mga kasibya, no, nga mas stricto ang ilahang buhaton nga sanitation. It's not just on the hour nga ilahang gitan-aw, pero ilahasan tan-awon og pila na kabuktaw ang nakasud og nagawas. So traffic, no, of persons maoy ilahang kanana ang standard. So bisan pa og kunuhay, no, ang normal nila would be every 2 hours or every 3 hours, no. Pero kung more than 50 people na ang nisud gawas, bisan pa og wa pa mahuman tong period, then they will need to clean and disinfect. So apil na mga kasibya, ha? Limited capacity, okay, hisgutan na to. Okay? Kitchen sanitation and disinfection. So mas stricto mga kasibya, no, ang food and beverage personnel sa ilahang mga gi-observe nga proper hygiene mga kasibya, no. Dili lang kay ang ilahang uniform, pero ang igo gyud, ang sakto gyud nga PPE mismo. Okay? All contact surfaces must be washed, sanitized, rinsed. So naay mga mga kasibya, naay mga may tawag na to ani, ha. Naay gibutang mindfulness ba. Restaurants and other dining facilities must be mindful of the direction sad of the airflow in arranging tables to avoid droplet transmission. Ang air conditioning gani ani mga kasibya, ang uban ani na agyud sila kanang murag misting bitaw nga gibuhat para parehas anang gigamit sa mga dental and medical clinics, no, kana. Okay, sunod general common areas, no, na amang mga lobby, no, nga mahimong asa maghuwat ang mga tao, dunay mga common nga mga restroom, no. So kana kuan sada mga kasibya, gi-regulate sada hasta ang pagpanglimpyo ana. Okay? Ang mga elevator capacity, tunga na lang kita mo anang musakay mong elevator mga kasibya, na ay mga tiil, na ay mga drawing sa tiil. So kana kuan na gipatuman na. Okay? Unsa pa? Kini dili ni nako padaganan tanan, no, kana na ang nga ato hisgutan, but the point is mga kasibya, there are rules, no, there are implementing guidelines and there are checks being done to ensure nga nituman gyud ni sila. But balik ko mga kasibya, again, ang kining mga regulasyon, no, wa ni pos, no, way kapuslanan kung kita mismo wa say disiplina sa atuang kaugalingon. And kahibaw gyud ko nga kamo kita tanan gikapoy na ta sa COVID. Ako, I keep saying this, no, gikapoy na ta sa COVID, gikapoy na ta sa mga restrictions, pero timan ininyo ang COVID wa pa gyud kapuyan nato. As a matter of fact, nakahibaw na siya nga naa nay bakuna, sumurag ni arangkada na ni siya og pag-usab sa iyahang kanang usa taon na to ani kanang ni mutate na ni siya na bag-o na iyang mga variant because of its natural ko ano kanana ang characteristic to survive, no, ang iyahang paningkamo to survive, no, as a virus. So kita dili ta angay nga mupaluag sa ato asang mga angay nga ipatuman mga kasibya nga mga naanda nato, no. So kini ha, engineering and maintenance services, no, ang ventilation, air exchange, dehumidification equipment must be checked, no, at least 3 times a week. Ngadto sa Estados Unidos mga kasibya, mga dunay mga pipila ka mga and I think bisag diri patingali pod, no, ang ilahang gibuhat sinang inday mo ni share ani, no, doon na ka kung ganahan ka mag-swimming, doon na mo'y time nga i-assign para ninyo para kamura din ha, no, mga pamilya kuno hay 30 minutes 1 hour nya magpa-schedule mo after every kuan mo to saon kanin nila pag disinfect magbutang na pud sila og chlorine or ang mga
Ang chlorine is a natural disinfectant naman, no, mga kasibya. Pero ang surrounding areas ba, so ang mga lamisa, mga lingkuranan, kanang higdaanan, ma-sanitize yun na nila. So there will be best practices. There will be practices that can be shared, mga kasibya, no, sa ato ang mga bisita. Pero again, balik ko nga ang disiplina na agyud nato. We must tell the truth, no? Discipline and honesty. Kibaw ta nga ganahan ta nga mo kuan mo unsay tawag nato ani mo biyahe mo suroy kay maburyo na unta ta, pero kita sad mag kuan sad ta. We must be honest enough, no, to make sure na we are safe, and more importantly, the people around us will be safe. Okay, so unsa may mahitabo kung dunay mga symptomatic nga mga guest nga kunuhay usa ka semana unya in the first day or second day na anay mahimong symptomatic. So kinahanglan ang maong establishment do na holding area for symptomatic guests. Unya immediately i-refer to the nearest hospital. Okay? Kini importante ni mga kasibya, avoiding employing any discriminatory action against any sick person. Okay? With high fever and cough or fear of kana na ang it will not help, no. What is important nga atong matagaan og sakto nga pag-atiman ang maong naay sakit, because it may or it may not be COVID, di ba? So kana mga kasibya, that's another point, no. And then ang reportorial requirement, no, must not be must not be overlooked. Okay? Record and analyze guest lists, ensure confidentiality unya every 2 weeks. Ako para na ako man kasi murag kuani too late ning every 2 weeks singali it should be immediate, or if kanana ang makabuhat unta sila og kanana ang some kind of online reporting mechanism that can make it in real time bitaw, para sa dang contact tracing mas mapadali, no, mga kasibya. So kini another important kini suppliers and of goods and services. Okay, next, another important, no, kay kining mga sakyanan, no, dili man sad malalis nga maghatod or magkuha sa airport or naay mga tour, no, para mabalik lang yun ang mga naanda na. Hotel and transport service, ang standard capacity sa mga van, no, kanang mga dinagko nga mga vehicles is half gyud. Okay, so naay mga drawing mga kasibya, reduced by 50% and 1 seat apart, no, para na sa kuan kanang mga coaster or mga van. Unya dili mahimo ang magtindog. Itong una baya magtindog ra gyud ang kuan, doon na kay tour guide, no, mga kasibya, magtindog ra, pero kani dili na mahimo, kuan na ka lingkod tanan. Kung van, okay, only 2 passengers per row are allowed. So bisan pag adtong una nga 4, 5 masud, no, karon mao na ni kanana ang hangtud ra nga 2 per row. Unya kung kung sakyanan, no, kanana ang sedan, why mahimo mutupad sa driver. Okay? So ang pasahero adto ra gyud sa luyo. Unya ang pasahero, ang mga pasahero isig side sa kanana ang unsa ni sa pultahan. So why mo dili magsikit? Okay, dili magsikit. So all in all, kung sedan ang vehicle, tulo ra mo kabuok. And if I'm not mistaken, murag naay ingon ana sad nga rule even for private vehicles, no. Although ang diri gipatuman sa MMDA mga kasibya, mag face mask ang tanan even if you belong to the same household. Unya mag face shield ang tanan except the driver. Okay? So except the driver, kinahanglan mag face shield. Maunay kuan diri. Maunay gipatuman nila diri. Okay?
So kana mga kasibya, munay ato ang nahipos no nga mga paningkamot and reminders. But I will go beyond that and kana na ang kuan ko, mamalihog ko unsa man mahangyo ko nga it goes back to our own practices gyud mga kasibya no. The integrity by which we accomplish forms and state or declare our own health status, unya ang ato ang pagpaningkamot nga we also protect our own on the way pa lang no, sa di pa lang mo abot andam bata sa ato ang mga gamit para masapsay ang ato ang pagbiyahe ug ang ato ang pagbakasyon. Hopefully kini it can bring back no, it can stimulate the economy again. O tanawa ha karon lang abli ko diri sa Philippine Airlines nga kuan. For the next ilahang website mga kasibya no, for the next 5 days book a break, book today, escape when ready. Okay? Tanawa ninyo ha ang Manila to Bohol no, starting February 15 man although kuan niya unlimited rebooking from February 15 to 28 mga kasibya ha. Pwede ka mo book for travel period February 15 onwards. Why kuan? Why end ug hantod kanu sa unlimited rebooking. So walay bayad kung magpa-rebook ka, mo ba ni? Ang Manila to Bohol one way 298 pesos base fare. So kung moingon og base fare mga kasibya, doon na pa ni mga taxes, inana etc. Pila ka nimo tanan no? Boracay, from Manila to Boracay, 388 pesos base fare. Nyahay ra, daghang mo fake sa ilang mga kuan, sa mga test, no? Manila to Siargao and Bacolod, 588. Ay man ka ang Cebuani, no? Apil ba ka ang Cebuani kay aron na kuan ni ato ang tan-awon. Unlimited rebooking, non-stop flights. PAL is strictly implementing new normal health and safety protocols to ensure that you are protected as you travel with us. Okay? Travel dates are subject to availability. Rebooking must be made 7 days prior to departure. Ayay, pero fare differences may apply. So, mauna ang kuan di ay mga kasibya mo na kuan na kung na-rebook nimo basig dili na tumao ang base fare, no? Kay ang Cebu mga kasibya 300 Manila to Cebu mauli ting miniaba ani da. Manila to Cebu 388 one way economy base fare. Pulos ni from Manila akong gitanaw ha, pero more or less kung ana sad magikan sa Cebu ang presyo ani dili ra maglayo mga kasibya. So tan-awa na ninyo ha. But then again, ang akong pahinumdom nga kita ang atong kaugalingon nga mga sanitation no nga protocols dili nato luagan. Kay mga kasibya ha, wa pa gyud kapuya ang kuan ang COVID-19 diri nato mga kasibya. So akong balikon lang ni ha. 5.8 million nga mga kuan ni mga kasibya nga mga workers no employed in the travel industry, okay? Accounting for 11.5 katong 12.7 was I think 2018 nga date to mga kasibya no. Unya kini pila ni ka $1 million mga kasibya ang ato ang gi kuan ang revenue sa travel and tourism mga kasibya. Naalang ko'y ibili ninyo nga nindot sad nga kanana ang kuan, kanana ang nindot nga balita. Okay? Kay kung ang ato ang hisgutan no ang
COVID-19. Kining sunod nga slide nga akong ipakita ninyo, ang last slide ni nako, Jun Perez pasaylua ni overtime ko ug gamay, no? Makita nato mga kasibya nga ni us-us na, although in numbers, no, kanana ang daghan pagihapon or nag-anam og kadaghan ang mga naapektuhan ni ining COVID-19, ang daily cases of COVID-19 mga kasibya. Okay? Makita nato nga in the past ni peak ni siya, no, adtong December, no? December ba ni nga ni peak mga kasibya? Pero ni kunhod na kanana ang nianam na og kadaghan daily, ay nianam na og kajutay lang daily ang mga apektado niya, daghan kaayo nga ni recover. So kini okay, muni ang gipakita na the pandemic is receding in the worst hotspots, pero ang pangutana magdugay bakha ni, okay, kay doon na rabay mga new variants nga nanggawas na sa United Kingdom, Brazil ug South America nga mo'y ni threaten pod sa katibuk-an sa ato ang lasod, okay? New cases, kinibot pasabot ani nga slide mga kasibya, no? New cases have declined to half of their peak globally. Og kini tungod kay steady kuan naman maayo na no, ni improve na ang ato ang pagkuan sad ang ato ang mga protocols, no? So nalipay ta nga ni us-us at least, ni us-us, pero magdugay bakaha ni, okay? So ang case decreases mga kasibya, no, nga makita nato, no, dinha in Estados Unidos, United Kingdom, the entire Europe, South Africa ug Brazil, and even the rest of the world, which is the gray area diri, no, ni us-us na. Pero nakuyawan ang mga nagtuon ani, this is a New York Times mga kasibya nga study released just yesterday, February 22. Ang investigative reporters ani si Alison McCann, si Lauren Leatherby ug si Josh Holder mga kasibya. So kung dunay gitawag sila nga lull, no, niini, okay, ang mga dato nga nasod, okay, maoy ni nakapaus-us sa ilahang daily, no. So this is a positive sign, pero it's a struggle kay di man ta kahibaw og kanana ang mo grabe na pud ba og balik ang Brazil, although ni us-us, pero natanawan ninyo kanang yellow mga kasibya, no, basig makita nato nga mo kuan na pud siya, musaka na pud siya gamay. Ang Spain mga kasibya, ang hospitalizations niya higher na pud karon. Smaller European countries, ang infection rate ni unsa ni kanana ang ni grabe ang sa Czech Republic, Estonia, Slovakia mga kasibya. Pero ang mga dagko nga mga nasod ni us-us. So kaning kuan ba? So may tawag nato anha. Medyo uneven, no? Wa sad sila mabutang or makitaan mga kasibya nga single cause behind the slowdowns. Pero sigurado sila nga ang kining pag-us-us, no, sa daily, no, ang pag-decline, although dili nila ma-attribute to a single cause gyud, it must be a combination sa pag-increase, no, sa pagpatuman sa social distancing and mask wearing. Okay, so duha. So kana mo na dina makakasibya, makita nato nga kung kita mismo do na tay ato ang pagkuan lamang, pag-amping sa ato ang mga lihok, it can contribute even globally. So not just in your community, in your town, in your city, in your province, pero kini makita nato. So distancing, social distancing and mask wearing mo'y ilahang mga gihisgutan, no, nga mga combination, including ang seasonality of the virus and the slow build up sa natural immunity didto sa mga grupo nga dunay pinakataas nga infection rate adtong una. So on its own kanana ang dili ni kanana ang solid, no, nga rason, pero as a combination, no, makatabang munay ilahang mga gihisgutan mga kasibya.
Estados Unidos, although wa sila mo impose gyud og national lockdown, no, parehas diri sa atua, dunay mga voluntary changes in behavior tungod kay nakuyawan man ang mga tao. So, kuan ni kana na ang mao ni ilahang mga nakitaan, cancel og mga gatherings, kana na ang nagpabilin sa mga tagsa-tagsa kapanimalay, gamit og mask, and put together mao ni ang mga nakapaus-us mga kasibya. So again, it's not just one but a combination and it of mga practices, and it's not just about one person but about all of us doing what we can, no, sa atuang kaugalingon nga um, sa may tawag natin nga kakusog, no, to make sure nga we keep safe mga kasibya. And with that, kay ikaon jud kog oras, June Perez ha, pasaylua. Mauna ang atuang kisaw sa pamahaw mga kasibya karong last Tuesday of the month of February 23, ang atong oras 9:08 in the morning mga kasibya. Og sama sa naandan na sa ngalan ni Leo Lastimosa, kini si Atty. Aina, manamilit para karong buntaga, gugma og kahayag mga kasibya. See you tomorrow. Baha sa kalibugan, lunok sa kasaypanan, huwag sa katinian, nihit sa kahulugan. SibyaTV, masaligan, madampa, malauman, kamatuuran, masabta. SibyaTV. Ya, uy, alas 9. 9 na sa kabuntagon o mayong buntag yan. We're live already na yun. Parang sumpay tada sa kang attorney ay na Magpale mga kasibya sa KISAW sa PAMAHAW. Ni Anata, welcome sa laing edisyon sa atong tulumanon sa SibyaTV, di anata sa June Perez, Y. Capares, at your service sa mga kasibya. Nining kabutagon sa adlaw nga sabtaron Tuesday mga kasibya, no? Martes mga kasibya, February 23, no? Uy, basi nakalimutan, matay. Nakalimtan yun sa. Muna akong medyo nasubo bitaw ta, no? Mataliwa aning ka isaw ganato karon, kalinga nato anirong sa COVID. Sa kanisang kontrobersiya o matawag natong pagduma mga kasibya sa gobyerno ni Presidente Rodrigo Duterte mga kasibya, no? Kaya mo'y nakalimta na to ang pagsaulog na to, no? Actually, pagsaulog, paghandom sa people power revolution, no? Actually, karong adlaw, ikaduhang adlaw, no, sa pagpahigayon sa maong makasaysayanon nga nahitabo niadtong Pebrero tuig 2000 o 1986. Pila na? 35 katuig, no? 35 years ago
nga nahitabo ang maong uh, makasaysayanon nga paghitabo diri sa ato mga uh, kasibya, mga kasibya. Muna nga hinaot nga di mausab ang kasaysayan kay murag maora baroy gitinguha, di ba? Sa uban nga mga sektor nga mausab ang atong kasaysayan mga kasibya, mausab ng unsay napatik diya, unsay nahitabo diya sa EDSA People Power Revolution mga kasibya, no? Hinaot nga mabantayan as mga tao, no? Hinaot nga ila ng makurhian kung palilitan doon na may kausaban na kitinguha or usbon mga kasibya sa atong history, no? Ngano gud taw mausab, ngano gud taw usbon, ngano mo ingon man nga uy kadto ding EDSA People Power Revolution, kuan man dayto ingon anim dayto muni mo na ana, no? Daghang istorya nga nanggawas unya kuan ra ba naagi man no nga bitaw no mao bitaw to no nga kung bitaw siya, di man dito yung totoo no? Ang maong nahitabo sa EDSA People Power Revolution, maong nili tinud-anay ko nung pangitabo mga kasibya. So, bati ba? No? Na gihimo or himuonon pa sa uban ng mga sektor karong higayuna mga kasibya. So, pwedeng ingon ta daghan nga mga lakang nga gihimo karong mga orasa, karong mga higayuna, no? Nga nagtinguha nga mausab ang usa sa mga matawag natong kabahin na sa atong kasaysayan mga kasibya, ang kalabot sa nahitabo nga kanto part to sa world history pagani, no? Ang People Power Revolution diri sa Pilipinas nga nahimo ganing sumbanan sa uban nga mga matawag natong ubang mga kining nasud, uban nga mga sektor sa katilingban nga matawag natong gihimong sumbanan katong EDSA People Power Revolution mga kasibya. So kana siya, no? Subo lang karon second day hasta gani ko anagay ko hinumdum unsay nahitabo ato ikaduhang adlaw, no? Ang nahinduman na nato is ikaduhang adlaw to sa gipahigayon nga panagtapok sa mga tao kay ngadtong 1986 ako lang ma-recall sa akong memory kay mao gyud pagsud ako sa media atong higayuna mga kasibya 1986 pagka Pebrero 22 mo to akong giingon, no? Nga unang adlaw to katong ni pahibaw sila si kanhi Defense Secretary Juan Ponce Enrile ug si kanhi PCINP chief ni adto nahimong presidente, nahimong defense minister usab na si Fidel Valdez Ramos nga sila nibuwag na ni anhing presidente Ferdinand Marcos atong higayuna, no? So ang nahitabo wa na mitug ato, no? Nagtukaw na mi ni ato kung higayuna perti lisura pas kahimanan sa komunikasyon ato, no? Kung maka hook up mangani ka ato mga kasibya sa Manila sa imong istasyon dito sa Manila kaya ako ang una na akong trabaho network man dayon, no? Wa kay laing paagi ato long distance, no? Agi kag TLDT wa pa man mga satellite kay mga kasibya, no? Wa pa na. So ato higayon na long distance gamit yung telepono ato mga kasibya, no? Wa pa ni mga online nga karon maka-access ka anytime, no? Wa ka libre pa gani, no? Although dili siya libre in the sense nga dunam kay bayran nga data. Kanto sa una long distance pwede nga biya patak ato mga kasibya sa long distance school, no? Kawas kung doon na kay
hotline dito katong gitawag na mo sa una nga hotline to mga kasibya nga direkta ka nga mo istorya dito sa imong ka-contact dito sa pikas igo ra mo ring di na ka mo dial no motoy kuan na kay PLDT pa man to sa una wa may lain kuan PLDT ang satellite to as PLDT wa diri sa mua ang ato diri is telepono asus pila to kaadlaw tong ga kuan to nga among Sibya ato telepono gikas pizza 22 hangtod na sa pagka pizza 26 lima ka adlaw 22, 23, 24, 25, 26 lima ka adlaw to no mga kasibya so pagka 23 mi anam nagka wa na mi katuog ato pagka Domingo ato mi anam nagka daghan ang mga tao dito sa EDSA and I think diri sa ato murag nisugod naman siguro to ko ano murag nisugod na to kana bitawng tapok sa diri no tapok-tapok do na nay mga ni rally sa nato diri pagpaluyo sa nahitabo dito sa kauluhan no sa EDSA People Power mga kasibya so hangtod na to in fact nag Charter Day anniversary ato ang dakbayan sa Sugbo perting ka Yanuha no ang duman na to I don't know diha pa ba to'y parade ato or sa ba kay magparade ata sa una Charter Day no natin mga parade sa una sa Charter Day no kuan na kay to murag simple na kay to nga kalihukan murag sabi mayor ato si Dudong Sulon ba to si Dr. Florentino Sulon or si Duterte ba to si katong kanhi mayor nato si Ronald Duterte mga kasibya no or si kisa milaing kuan nato official sulon to sulon kay ipulihan man to sila dayo mga OIC no sila si aning senador Jan Osmeña sila si Boy Cuenco kinsa pa tong ubang nahimong mayor atong higayuna sa dakbayan sa Sugbo no so motoy kuan motoy nahitabo hangtod pagka 25 na nga kami ato na nitugtuga to mura mi gi schedule ato mga kasibya murag makatuog mi ato inig kuan na kanang medyo mulinaw-linaw na ang EDSA ini kagabi no kay kasi sa ni monitor ato niya nakaligre ato diri kay diri guskore ato sa Sugbo no panahon sa people power pag ulbog is people power so kami ato gasigi sa may murag sunod-sunod di kuri o dunay laing kauban ako ato nga may gasigi sunod-sunod di kuri hangtod nga nakalarga sila paingon sa kauluhan no doon na sa tuy local flavor actually ang people power diri sa tua no sa habig to sa kapulisan o sa militar diri sa ato sa Sugbo mga kasibya so kana mo na yung mga kuan lang paglingi lang bitaw sa atong nahimong kasaysayan mga kasibya nga karon gitinguha nga usbon ang makasaysayanon nga people power revolution bisan pa moingon sila nga kanto gipasindahan to sa Amerika jud to anto manimo na ana no gipalagpo to si kuan gipugos to palarga si Marcos paingon dito sa Hawaii giila to siya sa Amerikano murag ana pero ito is history no bisan kun sa pay ikasulti ninyo nga kuan to kasaysayan to nga natala diri sa ato sa Pilipinas no niya kung usbon kada ko uring kuan na no para nakugubot kung kuan dako kinang dako kinang istoryahon mga kasibya no rehar na sa karon nahitabo mga kasibya sa atong pintan reliyon no or kining kang lapu-lapu kining kontrobersiyas kang lapu-lapu katong unang misa no dako kayo ng himuon nga kausaban mga kasibya kung usbon mga yun no mga kasibya kay karon gud I don't know ngano ni KISAW sa ning mga historians nato ron karong higayon na mga kasibya no muna nga naot pa nga di ta makilimot aning ni nahitabo niadto 1986 mga kasibya sa kining pagpahigayon sa People Power Revolution na kita diri Sugbo doon natay kaugalingon na
papel atong higayuna sa maong nahitabo mga kasibya. Hindi ka limod nga ang Cebu uh, usa to sa matawag yun gani nga gauna no sa pagpahigayon mga kasibya sa mga protesta batok sa diktadura nga Marcos mga kasibya no okay kadiyot kaya kaya ako gipangita lang diri kadiyot ha wa man uh-huh. Yan pa kadiyot ha okay so hindi kami mo akong sudlan kadiyot kaya ha mm-hmm. Feb 23 no ba man nagsugod na ba ka ha mm-hmm. Na ako yatangan nga Senate hearing mga Sibya no kalabot ni sa kani gihapon no na kalabot mga kasibya sa gipahigayon o kaning pagpadayon nga pagsaka sa mga presyo sa mga palaliton hangtod karon wa pa gini human kini maong Senate Committee hearing mga kasibya no murag ipadayon ni karong adlaw sa committee ni Senador Cynthia Villar no pero murag wa man gi kuan kay abi na kog ipadayon ni karong adlaw Feb 23 okay sige lang atong atangan karong taw-taw ha ang maong hearing kung madayon ha pero doon na mga nagpadayon sa karon nga hearing actually diri ni sa Kongreso mga kasibya no ang maong hearing kuan ni ganahan sa kumaminaw ani kay tungod sa ABS-CBN no ug sa mga Lopez mga kasibya kay ang maong hearing doon ay kalambigitan ni sa kining kadtong giingon nga pag write off no condonation or write off sa loan sa mga Lopez ngadto sa Development Bank of the Philippines mga kasibya. Ang sa committee ni Kongresista Michael Edgar Aglipay sa Senate Committee on Good Government mga kasibya no. Kay ang DBP ang laylain nga mga ahensya sa gobyerno ni-insistir man gyud nga kuan man wa may utang mga Lopez no wa may nabilin nga utang karong higayuna ang mga Lopez ilang binakalabot sa diha sa Development Bank of the Philippines mga kasibya no sige lang ato ning kuno no pero sa dili pa balita sa daha gamay lang mga kasibya ang LPA ang kanhi bagyong Auring ni ayan mahilis na ni within the next 24 hours mga kasibya no nya duna gyud namatay gibiling patay si Auring no sa diyang Auring pa ni siya ang bagyo nga si Auring nagbili nagduha nga patay dito sa Surigao del Norte unya gibahaan no way puas kapag uwan sa nasinati dito sa siningang lalawigan sa Surigao del Sur
mga kasibya. Nga diri sa ato gibutyag sa kadagkuan sa atong Disaster Risk Reduction Management Council sa Dakbayan Sugbo o sa nagkadayang bahin sa lalawigan sa Sugbo, no, na why mga kadaot, why nakalas, why naangol sa epekto sa bagyo nga si Auring diri sa ato mga kasibya. Pero doon na 1,260 ka mga pamilya na nanimuyo ni sa kanang bahin sa lalawigan sa Sugbo ang ipa bakwit yun, pananguli na sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar human nga nihinay ang bagyong Auring mga kasibya, no. So karon sugod karon bisan dunay dagom pero walay uwan, no, mga kasibya. Unang nitugpa ang kining bagyong Auring dito sa Northern Samar, unya pagkahuman nitugpa nahimo ni siya nga low pressure area. Although karon ipaabot sad nga doon na patay mga localized thunderstorm mga kasibya. Si Rick Telen ato ba na interview diri sa SibyaTV mga kasibya, anting pamakba ni sa Cebu Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, nagkanayon nga niabot sa 33 mga mulupyo ni sa 33 ka mga barangay sa siyam ka mga LGUs, no. Apil ni ang Dakbayas Danau, lungsod sa Danbantayan, Bantayan, Tuburan, Oro, Madridejos, San Francisco, Tudela ug Sibunga ang gipabakwit sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimay mga kasibya. Apan way gi-report ng mga kadaot, mga injuries o baka kamatayon mga kasibya sa lalawigan sa Sugbo mga kasibya, no. So kuan kita giiway kita ato mga kasibya, no, sa labaw makagagahom ni Santo Niño kung sa atong mga pag-ampo, no, mga kasibya. Wa say kadaot nga gi-report diri sa mga umahan sa Dakbayan sa Sugbo, matod pa ni Cebu City Agriculturist Joel Baclayon mga kasibya, no. So munay kuan, munay tawag ani munay latest, no, mga kasibya. Pero ang Mandawi City Disaster Risk Reduction Management Office gi-blue alert sila hangtod karong buntag, no, hangtod 8 AM karong buntag, no. So on standby pa, may siguro on standby pa hangtod karon ang mga tinugyanan sa MDRRMO, no, sa Dakbayan sa Mandawi mga kasibya, no. Matod pa ni Buddy Allen Ibanez may pangu sa Mandawi City DRMO na nunot sa paglibkasad sa blue alert karong mga orasa, maka-relax na gamay ang ilang mga personnel mga kasibya, no. So munay latest nga atong nahipos mga kasibya sa maong pagpahigayon sa maong pag-monitor nato sa bagyo sa maong higayon mga kasibya. Hinaot nga kini hinuon balik tag-init ani, gawas lang kung doon na siguro moabot na sad or magdanga-danga na sad nga laing daotang panahon mga kasibya, no. Laing committee hearing diri sa Ubos Bay Balaoranan, murag bahin man ni sa human rights mga kasibya, no. Pahaakto sa nito ang imordiya nakita na nako diri ang kon murag wa pa man magkuan, wa pa man mo sugod ang maong hearing, no. Murag naputol, no. Diya kaya mo naputol yun ang maong pag-air sa kuan Senado, no, sa kay para nako mas importante ni bahin sa kuan, bahin sa kinibitawng presyo sa palaliton mga kasibya, no. So ato ning atangan karong taon-taon. Actually diha ni sila gahapon pero ipadayon ni karong buntag ang maong hearing mga kasibya, no. Silang atong i-monitor matag karon unya ang maong
committee hearing sa Senado. Ato sining paminahon siguro, no? Hearing na lang sa kining good government sa Ubos Bay Balauranan, no? Nagpadayon na ron sa ilang hearing aning resolution na nagtuki mga kasibya, no? Kalabot sa giingong condonation pag write off sa utang sa mga Lopez ngadto sa Development Bank of the Philippines. Kani kay murag ma-appeal mo ni ang sa ABS-CBN gihapon mga kasibya, no? So ato ning i-share screen kadiyot ha. Kadiyot ha. Maong siguro ni. Okay. Mao na ni. Sir, the obtaining the Tapos COE ni was basically a burden of the seller working with the BSP. So again, the contract actually contemplated the possibility that if you were to apply with the BSP and eventually you did not get a certificate, that was a possibility. Again, from our perspective, we wanted a certificate. We paid the price as if we were going to get a certificate. But in at least one instance in this in Lopez Group loans, we thought that we were going to get a certificate. We did not, for reasons that I do not know at this point. We can research further as to why we did not get the COA. But in at least one instance, there was an expectation that we would get a COE, but we did not. So, Mr. Manyalak, you were made to believe by DBP that those accounts, those loans, can be transferred to your SPV, Liman, Philippine Investment One, without need of eligibility. Yung pong eligibility, for your own consumption and for your interest, but DBP, in their presentation, qualified that there may be accounts that are not eligible and can be transferred to the special purpose vehicle. Yes, sir. As far as I understand, there are means outside of the SPV Act to transfer such credits, assignment of credits under the Civil Code. And our understanding was that if in fact an asset was not transferred with COE certification under the SPV Act, then there would be other legal measures by which we could make that transfer. Mr. Manalak, not to, this was a long time ago, but would you know what process they mentioned aside from the SPV? We do know, and even almost on a daily basis, there are purchases of credits and loans in the banking sector, in the finance sector, assignment of credit act, etc., etc. So this is fairly commonplace. The only difference, Honorable Defensor, is that under the SPV Act, you would be eligible for many benefits if you, in fact, did your transfer under the SPV Act, and especially with COE certification. So if transfers were made that did not have COE certification, then you would need to go to the Civil Code, and the benefits under the SPV Act would not apply to your transfer. Thank you for that, Mr. Manyalak. Yung pong pag-transfer ng rights and assignments of rights, yes, it could be done easily within the private sector. But in government financial institutions, meron po kasing parameters on the book value. And I recall during this time, in fact, even earlier, Ernst & Young made a study of the National Home Mortgage and Finance Corporation. And in fact, they knew that we were concerned certain parameters. But I'm not pointing at your company. You just made a bid, and it was the responsibility of DBP to make sure that it was eligible. But I just want to know for the record,
Did they made you think, or they? Honorable Defensor, of course, we're very careful that we abide by the law. And I'm certain, I don't know the provision right now, I'm certain that under these contracts, there's a due authority clause where the seller assures us that they have the proper authority to transfer the assets to us. Yes, that's correct, Mr. Manyalak. In fact, yun nga po yung mention ko kanina, dahil dito po sa inyong contract mismo, you made sure and that there was a certification of eligibility, and of course, may warranties po. Kasi alam ko naman, and I understand, that being in the private sector and you do a bid, of course, able to, the 9 billion was sold to you at 3 billion. That's what the record shows, sir. Okay, so that's about 30 cents per dollar, more or less, 35. Yes, po. At ito pong pagkakabili sa inyo, would you have in mind, in total na lang po, how much were you able to sell it back to the creditors? I mean to the owners of the accounts or the borrowers. Honorable Defensor, if we're talking about the entire portfolio, I don't have that number with me, particularly because there are many of these accounts that are still outstanding. There are actually many accounts where we haven't paid, we haven't gotten a single centavo. So we continue to work on these accounts. If you are interested, I do have roughly the numbers for the Lopez Group loans, if you want total collections on those numbers. But on the 9 billion, I don't have it with me. I do know that a considerable number of those loans are still in the process of attempted collection, and there are quite a few where we haven't gotten any kind of payment at all since the purchase of these loans. Yes, thank you for that, Mr. Manyalak. And most of these loans, I mean, yung po na naiwan po sa inyo are mostly ROPOAs na po. May mga real estate pa kayo na nandyan and you're trying to sell more or less, Mr. Manyalak. That is correct, Honorable Defensor. Dito po sa Lopez loan, Mr. Manyalak, of the 1.6 billion, magkano from DBP? The total consideration, I'm looking at some of the numbers now, sir. The total consideration was 1.6 069 billion for the 1.6 billion. We walk through some of the collections. Iba-iba po yan, ano? When we look at these types of loans, there are loans that are completely unsecured with companies that have absolutely no ability to repay, and those would be even single digits sometimes. So when we look at these portfolios, especially for exposures this large, we would look to the ability, the inherent ability of the borrower to repay. So you will find that, or if you will remember, these loans from the Lopez Group were actually sold in auction. There were maybe 4 or 5 participants for these auctions, and the prices seemed fairly close. So I think we had arrived at a market clearing price for each of these Lopez Group loans. So, if it's sold at 64%, ito na po, personal na po to, Yes, from your investment banking point of view.
At 64%, kung kayo po may hawak ng loans na to, hindi nyo ibibenta. Ibig sabihin, these are still very, very potential collectible loans. Yes, sir. What if I may put myself in the BP's shoes, because they were the seller and we simply bid in their portfolio. Yes, sir. Ang nangyayari po niyan, because they, under the SPB Act, most of the banks, if not all of the banks, were capital constrained at that point in time. So na-realize po nila, kung ibibenta nila isa-isa yan, ang mabibili lang talaga yung may ability to repay, yung may collateral, yung may guarantee, yung may payment ability. And that was why I think also based on the Ernst & Young and ACRA advice to DPP, and this is what happens globally, sir, they would package these loans in portfolios na merong magaganda, makabayad, at merong alanganin. Because if they don't package that way, ang mabibili lang po sa kanila, yung magaganda, ang may iwan sa kanila, the worst credits, which will make banking life even tougher. So I think, and if I understand correctly, the way DBP did this, they took an advisor and said, this is the best way to package this. Ihalo-halo nyo, merong maganda, may pangit, para yung bibili. They have no choice. Now, among the portfolio that we had bought with the Lopez Group loans, meron po talaga, as I mentioned, meron kaming 9-figure loans ngayon na hindi pa nababayaran, but these were some of the better credits within the portfolios that were sold by DBP. Yes, I agree, Mr. Manyalak. So in the cherry picking of accounts, nasa high side yung Lopez accounts sold at 64%, which basically, and you're correct, I agree with you, kung ako po ang DBP, hindi ko binenta. Ngayon, my next question would be, Mr. Manyalak, kasi po dapat ma-foreclose na sila ng DBP. Pero hindi ho sila foreclose. When it was transferred to you, what was the term, or were they able to fix the issue? My understanding, just looking at the cash flows that came in, Honorable Defensor, was that we basically, or these loans were basically held almost as passive investments. And the reason for that is that 2 of the loans were already in rehab. And I think a third one, Central CATV, was either in restructuring or in rehab. So in that situation po, the creditor becomes very passive, ano? Yung rehabilitation receiver says, oh, ito, pwede ka na magbayad or hindi ka pwede magbayad. So we, as the owner of that credit at this point in time, will be simply receiving any cash flows approved by the court. And then in certain instances, such as may NILAD, or in this case, buy and tell, eventually, I think must have been in the 2008 through 2010 period, merong buyer of the debt or merong buyer of the company and says, look, bibilin ko na lang exposure mo. But if I'm looking at these loans, and given the experience we had with some of the other loans we have, based on the records, it looked like these loans were managed very passively. Meron nga pong rehab, so naghihintay na lang kami. And then may dumating na buyer, sabi, oh sige, ibenta nyo na. There are some loans, not including these, in the business that are very intensively managed po, ano, na tinatawagan nyo yung account holder, anong masisettle, anong collateral nyo, pwede nating, do you need more liquidity? Based on the records, is looking at some of these cash flows and the fact that these companies were mostly in rehab or under restructuring. The collections were basically around the 2007 to 2010 period. Yes. So, Mr. Manyalak, from you bought it for 1,069,000,000, magkano nyo po na ibenta?
Yung total collections po, no, yung total collections, I just want to speak globally because hindi pa po pino yung information namin, ano, but Yes. we are trying to find it. Yes. Yung based on the records that we have, the total collections on the Lopez group of loans from DBP was about 1.25 billion. There was, if you look at the Annex A of our position paper, ang total na nakuha po ng Lehman from the Lopez Group loans is 1.45 billion. But apparently, and we just traced this late last night, if you look at our annex, there is a column at the very bottom, Central CATB. It looks like there was a purchase of Central CATB from a third party, sir. Aside from DBP, where there were additional collections. So the collections from the DBP Lopez Group loans was about 1.25 billion. If you want, I can go quickly to how much was collected for the Maynilad in Central CATB, sir. These were mostly, by the time the whole process was finished, these were paid at around par, so around 100%, maybe slightly less or slightly more. Yung Maynilad po at yung Central CATB. Yung Benpress, the total collection for Benpress was about 60% of the face value. And the total collections for Buy and Tell, which is the second largest exposure, was about 30% of face value. So, yeah. Thank you, Mr. Manyala. If I may, Mr. Manyala, hindi naman po, you don't have to answer, but the narrative of what happened was, so maganda, 64% itong accounts na to, the 4 Lopez accounts. And in fact, DBP, yung pong ginawa nila, made a separate board discussion to put together the Lopez accounts. Again, it was also packaged, the entire thing. Mr. Aguilar was there as part of Credit Committee Assistant Manager. They were discussing it, and then later on, they put it as part of the 9 billion. Nilagay na po dun sa 9 billion para mapaganda yung buong package. So instead of foreclosing, because of the 180 days, nilagay po sa SPAB ninyo, which wala naman po kayong kasalanan. It was a business deal. Due diligence was conducted by Ernst & Young. You made a bid. But by doing that, you extended the loan for 3 to 4 years. Sometime to 2007, 2010, nabayaran po lahat yan. And technically, yung binili ninyong 1.069 billion, naibenta nyo ng 1.25 billion. So, si government lost about 600 billion pesos. But from what you're saying, if only government waited, Maynilad and Central CATV would have gotten 100% of what was loaned, of what was borrowed from them, and maybe more. So ito po yung kabuuang kwento, Mr. Manyalak, of what transpired. Is this correct? A correct narrative of what transpired? Honorable Defensor, I would, because again from our records, it looks like these assets were passively managed. Hindi naman po to, as far as we know, walang kumatok sa Lopez Group. No, we were in rehab. These loans were in rehab. So you're correct in the sense that if the DBP had waited on the resolution of these loans, they seem to have basically paid for themselves over the 3-year period. The only other consideration I would make, sir, is that maybe if the DBP loans were not part of the portfolio, then they may not have gotten the pricing that they got on the other portfolio, sir. Kasi kung wala yung maganda, maybe mas mababa yung bid namin doon sa completely as much as possible with the community. Thank you, Mr. Manyalak. Mr. Manyalak, you were reading from your briefer there. Can we get the purchase data on the numbers of the 4 loans, if you can provide the committee? Because I read your briefer. So that's the only thing we need
additional the documents? We will, we can provide that as soon as the meeting ends, sir, if that's okay. Okay. Thank you. Thank you. Mayroon pa ba? We'd like to acknowledge the members present. Leader Boying Remulyo, who's also the vice chair of this committee. Representatives Joao Jimenez, Vice Chair JJ Suarez, Representative Samantha Vargas Alfonso. Is there we have and Representative Sara Jane Ilago. Is there anybody who wishes to interpolate? Mr. Chairman, kung wala, kung pwede yung magtanong na rin ako sa sige, DBP. sige. Again, for the record, Mr. Chairman, sila Mr. Bosa po is in Zoom, no? This was not the DBP of today. I just want to clarify. Ito po'y patagal lang 15 years ago. 15 years ago. So, may we get a statement from the DBP based on what Mr. Manyalak mentioned? Oh, Mr. Aguilar, last time sinabi mo you were part of that and this was yes, he was the assistant manager and this was a winning proposition. Now you have the investment banker already saying and explaining to us what happened. And ako nasasyak ako I saw the presentation of Mr. Harry Roque. Mukhang may mali si Mr. si Secretary Roque ng kaunti kasi parang ang laki ng projection niya sa kinita ng Lehman Brothers. It turns out nasa mga 180 million lang naman ang kinita ng Lehman, which is an acceptable amount given the investment banking Diba, Mr. Chairman, nung huli po, sinabi ko, nagkaroon ng 144 million na waiver on the MWSF. Yes, it's in. Sabi ng Maynila na pag-ari na ng DMCI and MWSS. Lumabas po yung Lopez Group, pinayagan po ng MWSS at nagkaya po ng malinis sa balance sheet ang Maynila. Yan po yung yun po yung konektado sa binasa nyo na transaction na inapprove ng Board of Directors. Okay. Yung debt and capital restructuring,
Sa ibang creditors, wala tayong pakialam doon. Kasama po ang DBP kasi doon sa debt and capital I agree with restructuring. you. I agree with you. Covered po yun ng rehab court na ganyan po ang mangyayari sa mga utang ng... Pero ang ibig ko sabihin, may nangyaring factual. Nagkaroon kayo ng condonation ng penalties and defaults. Pursuant po sa 104 debt and capital restructuring agreement na approve po na. Gawin din natin to, i-waiver natin. So tama, yung 144 million, kinodon ninyo. Opo. Ano pa yung, ang tanong ko lang, Mr. Aguilar, ano pa ang pinaga ninyo na magkaroon ng penalty and loan condonation? Maaari po mental kasi pareho lang po ng rehab. Mr. Aguilar, huwag mo sabihing mare kasi kasama ka sa gumawa ng recommendation. So don't say mare. Covered din po yun ng rehab court order. So that was for buy and tell. Factual muna tayo. Magkano yun? Hindi ko na po matanda. Alam na alam mo lahat. Ngayon, bigla mo nakalimutan. Ikaw nga yung nandun sa credit committee. $400,000. You were the ones who ended it. Opo. Oh, Kasi ano pa? po yan. Ano pa? Wala na po akong matandaan. So ito lang, itong dalawa. Of all the resource persons here, ikaw lang yung involved. Di ba? As assistant manager, unless meron pa dito, para lang klaro. Doon po sa bulk sale na sinasabi niyo. Yes. Yung lahat ng mga loan discussions, yung was Atty. Adjong when these things were being discussed? Mr. Sorry to interrupt. Remember our last meeting, we told, we agreed that the board during that time will be invited. Yes. No, Mr. Murag kuha no, maputol-putol, I don't know, diri ba ni sa akong signal or sa signal ba ni mga kasibya sa FB no, sa House of Representatives, kuha yun, pirming sa ni mo mukaging ang ilang signal mga kasibya no, so nindot ta nga discussion no, mga kasibya, pero murag dili mabati na to no, kay ang ilang audio details for the, say mawa, ang ilang we don't, I think, video mo everybody, kaging because they ano, are one board. mga kasibya no, kini maong nagpadayon nga hearing. To produce them, those Yes, people. yes, Mr. Chairman. It's an institution which is. Are you? If that's the motion of the We're talking about the former board members. 15 years ago. Who 15 approved years this? Approved this transaction to be sold? For those who And three give who the- received our invitation, we issue a subpoena and we issue another invitation to those who we haven't contacted yet. Yes. So is there a motion from the Honorable Remulla? So I so move, Mr. Chairman, that we issue a subpoena to the three who received the invitation but did not show up, and a strongly worded invitation to the Others. others, Mr. Chair. I so move. Is there second, Mr. Chairman. there is a motion duly seconded to issue a subpoena ad testificandum to the three who previously already agreed to attend but did not do so. Is there any objection? Hearing none, the motion is approved. Mr. Chair,
Yes, Honorable Defensor. Yes, if I may continue po yung tanong kay, so dalawa lang po, no? 144 million, Maynila, $400,000 buy and tell. More or less. Di naman po kailangan eksakto. Ano natin papareceive yung tatlo? Si Ma'am Yages yun. Sure. This is hindi naman siya nag-usap. Sir. Would I, Mr. Chair, if I can get a response from DBP? DBP. Isod yun, no? Ang maong signal mga kasibya sa ubos bay Balaoranan, murag ato lang siguro ni Lunes, no? Ang maong gipahigayon nga hearing mga kasibya, no? So atong ilang kitagaan ta mong update ani, no? Sa gayon nga makuha din nato dungog ang mga kasibya. Anyway, wala tayo oras sa mga kasibya, no? Ninikabutagon sa adlaw nga Tuesday. Good morning diha sa atong mga naminaw na nanaw, si Ma'am Cecil Vin, si Federico Payet, si Calypso Lugar, si Hana Baclayon Bugcaras, si Aaron Pastor, si Ma'am Luz Gabutan, si Dolores Agujar, si Rico Canasa. Uy, si Rico, kumusta naman ka? Si Janelle Alcover, si Ma'am Jinjin Umpad, si Ma'am Mels Castro, si Jay Nomiran, si Manolito Silva, o si Ronnie Subing-Subing, o si Terry Irida, mga kasibya. Namili ta sa atong tulumanon na diri sa SibyaTV, mga kasibya, niningkabutagon sa adlaw nga Tuesday, no? Naot nga okay ra mo diha, taliwa ning medyo ni kisnom sad nga panahon kaya pasidaas pag-asa sa low pressure area na to ang bagyo nga si Auring, pero posible nga doon dapat tayo mga localized thunderstorm na may tabo diri sa ato sa Sugbo usab sa Central Visayas, mga kasibya. Salamat sa itong mga kauban ng SibyaTV. Ako si June Perez. May bunta mga kasibya. Bye!